Yehey, daghan na gid kayo ang similya sa atong kamatis. So ako nang gisugdag kuha di oh, akong gibalin sa paso. Wala na ako na video ang pagbutang nako sa paso kay liso kay video di ako nang hagiuta na mga kanang gagmay oh sudlanan. Yung paso niya nga gamay. So direta. So diha na ako gibutang katong mga gipangsulod nako. Testing lang ni nako unta mabuhi na siya. Kailangan siya bisbis kada adlaw. Buntag hapon ang bisbis ana dapat. Oh, na ako limonsito nga gamay, siyempre limonsito gamay gina. Dihan ako ipatong sunod na pud ang ipanglain ako nga mga similya sa kamatis. So gitry lang na ako napipila lang ka sudlanan na akong gibutangan ako. Ako na lang gibisbisan. Diha man to dati atong atsal dirita sa atong atsal nga similya oy daghang upo sigarilyo daw. Manigarilyo hay gid ang tulog diha. So diha na to gibalhin ang atsal nato nga similya kay gitamak-tamakan sa manok. Diha na ko gilinya sa kural sa garden. Nauloy kay nao gitamak-tamakan sa manok. Agi-agian man gud nila labi nag na mga pagkaon nga gikan sa drainage. Ilan nang tuhakon. O sama na o nang pilo na luoy kayo. So gibalhin ako diha. Nya bisbisan ko na buntag hapon para dili uga ang ilahang yuta oy bulak sa okra oh. So balik tas tong kamatis dira oh. Daghan pa kay na. Perting daghan pa nang asimilya mga dol oh. O ug unta mutubo na siya og mamunga. So thank you. God bless sa tanan. Bye bye.